balo sa sugo sa Ginoo. Sa hapit na siya mukayat sa langit, tinunan gisugo niya. Panlakaw kamo, isang yaw ang tulong ko. Karon atuwa siya ito sa kalangitan, naganda mo puloyan sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhaunod lalinon ang nagtuman, bisan tamayong tao di ay biyayong sa tanan nga katawhan. Ang pahiyom sa Dios ato nga palabihon, daghang kalisdanan atong hinsugatan, apan siya magauban angkod sa katapusan. Sa kapanahunan karon atuwa siya ito sa kalangitan, naganda mo puloyan sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhaunod lalinon ang nagtuman. Karon atuwa siya dito sa kalangitan, naganda mo puloyan sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhaunod lalinon ang nagtuman, usa tumanunta ang tanang sugo niya, samtang may panahon pa. Ato nga isang yaw ang kaluwasan niya, hapit na hukman ang kalibutan. Ta magpadasigon kita aron di paningan sa dugo sa katawhan. Karon atuwa siya dito sa kalangitan, naganda mo puloyan sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhaunod lalinon ang nagtuman, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhaunod lalinon ang nagtuman, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhaunod lalinon ang nagtuman, kuhaunod lalinon ang nagtuman. Mga higala, kumusta ang mayong gabi kanyong tanan? Kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasigdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope, usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kompletong mga kasayuran
mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang paghani ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, magampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kitasan sa mga langit. Sa gihapon kami maghatag mga pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo, angay ug takos ka nga pagadaygon alagaron ug pagasimbahon. Ikaw ang Dios ug hari sa among mga kinabuhi. Tuguti o Dios nga kini nga programa imo nga panalanginan uban ning estasyon nga mahimo kini nga instrumento sa pagpaabot sa kahayag sa kamatuoran ngadto sa nagkalain-laing dapit sa kalibutan. Ug tuguti nga ang mga nagapaminaw pinagi sa influences gahom sa Espiritu Santo, ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamatuoran ug imong pagatandugon ang ilang mga kasing-kasing ug imo silang tawagon nga magapangalaga dinha kanimo. Among ikalipay ug pasalamatan ang imong pagtubag ug paghatag sa amo nga mga pagampo. Kining tanan among tuuhan ug lauman nga among madawat tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our hope. Okay, sa gihapon kami magpasalamat sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas, ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sa dili pa ta moadto sa unahan, sa gihapon sama sa ato nga naandan, sa dili pa ta moadto sa pinakamin portion sa ato nga programa, ato usa ning basahon ni mag-iban usa ta og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone, kanang ato ning ibanan lang, di magidaghan. Okay, sir, maayong hapon, namati na pud mi sa inyo og amo gyud nga gihangop kining nga programa ha, kay daghan mi og mahibaluan. Salamat sa pagbasa, sir. Si Junji di ini. Okay, salamat brother Junji sa inyong pagsunod kanunay sa ato nga programa. Okay, niya patay basahon Sir John, mo greet me og happy listening sa amo nga pinangga nga lulo. Salamat sa imo na kanunay pagsunod sa pagpaminaw ni ini nga programa. Unta lo magdungan gyud ta og pabautismo og nilang papa og ni mama kung imo man nga gusto nga mag-alagad. Salamat sir. Okay, salamat pod, no? Kanana ang salamat sa inyo ang pagpaminaw. Okay, last text nga atong basahon. Okay, Kuya John, muko nga unta makabisita ka diri sa amo nga church. Unsa ning muko? Muhangyo ko o muko? Basta kay mo ni. Okay, kinini ang please text lang ko og otro ha. Kinini ang aron ato na nga kuan dili na magugko pila na lang gyud ka buok na habilin sa akong sabat from this month until sa December, pero naapay pila gamay nga habilin unya kanana ang di man ni maklaro kay muko man di maklaro at tiksi ko og otro og unsa gyud ni kay di man kaayo makuani, di man kay masabtan ning kuana kanana ang pagkatiksa. Salamat. Well, sa dili pa si Bradley B magaiban og pipila ka mga text message diha sa iyang cellphone, mas maayo siguro Bradley B imo sad nga matan-aw usa dinha ang ato nga monitor
aron ta kahibaw kung diining mga nasuras kalibutan nagsuto nagagikan ni atong mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi ino sa atong tanan nga mga pinalangga nga mga tigpaminaw kutob sa naminaw karon sa atong broadcast. Kamon tanan mga higala kinasingkasing namo nga gina-welcome sa ato nga tulumanon karong gabi una. Aniya makahimo mo sa pag message nga rin namo higala i-text lang diri sa among mga number ni Brother John or pwede nga adto mo message sa ato nga Facebook live mga kahigalaan no. Kay aron ato nang mabasa inyong mensahe o ni atangin ninyo ang ato nga pagpanubag sa pangutana kay doon na mo higayon mga higala nga among ihatag nga makatampo mo sa mga tubag nga paghisgutan pangutana nga paghisgutan karong gabi una. Okay, ato na ning sugdan pagbasa ni si Selvia Breso. Ang iyang mensahe, good evening. Okay, say good evening. Aniya ni Asad atong tan-awon pagin ni good evening mga kuya, God bless. Aniya atong ayong hapon Kuya John, tan-aw mi sa inyong live. So salamat kayo. Aniya ni Asad si Jemel Dikino Lalosis. Aniya ni Asad si Sister Rimi Dihito. Maayong gabi sa inyong tanan diha mga brother. Brother John, salamat si Ginoong napod sa pulong si Ginoo. Aniya ni Asad si Brother Ronilo Itang. Maayong gabi Brother John, Kuya Libby. Brother is og mga kaigsuunan nga nagasunod ning programa. God bless. Ani niya po Brother Joseph Kimno, maayong gabi usab diha kaninyo sir. Brother Isaw, Pastor Joel og sa tanan nga naminaw og sa gabyo karon sa live. Okay, asa na to? Sa live. Salamat sa pagbasa sir. God bless sa tanan. Niya po si Erwin Juanes, nag-abang mi sa inyong program from Iyusan, Almeria, Biliran. So, salamat sa tanang taga-Iyusan, Almeria, Biliran, Erwin Juanes. Niya po si Sister Mian Fuentes, maayong gabi sa inyong tanan. Diya sa studio, mga brothers, John Libby. Maggabiin mo diha ma'am sa Norway o sa tanan ron diha nga nahimong kauban nimo. Okay, ni Asad si Brother Rolando Jr. Beldosola, maayong gabi Brother John. Maayong balita. Okay, Jesus is our hope ron. Brother Rolando Beldosola. Okay, no, ato ning lilion ang pikas nga screen. Okay, ato ning tanawon ang mga nag-like o nag-heart. Niya si Jemel Dikeno Lalosis, Ginalyn Lumuntad, Ronilo Itang, Abner Dualio, Julio Serenio, Rolando Jr. Beldosola, Perlita Hilig, Rosasinia, niya po si Ninami Puvadora. Niya mga nag-heart, sila si Kidji Anciano, Jandel Rojas Velasco Herbacio Dorotan, Alberto Rosales, Ryan de la Cruz, Selotse Aderial, Jan Michael Cinco, Napo si Cheneth Roigas Alboro, anyaniasan si Jubiline Edar Disabilie, Jan Moses Rosalejos Puyot, Rex Bicamon Likigan, niyasan si Melideth Branzuela Fuentes, Esther Mian Fuentes, o si Sujan Hista Abalier. So muna ato mga nakita sa screen nga mga nag-heart o niya nag-like. Niya ato panintanahon, niya pagyod atong basahon, niya pod si Alberto Rosales. Good evening, brother. Pa-shout out diha sa Norway, north to Mian Fuentes from
Albert, thanks. Okay, shout out daw ma'am. Nga na diya sa Norway, no? Nga na ni mo Mami Ann Fuentes ikan kang Albert. Okay. Akong ibalik ang panahon ni Brother John alang sa pagbasas pangutana nga atong entertainon karong gabi na. Okay, daghang salamat Brother Levi sa dili pa Ninong Doming Bunukan, Ninong do na kay gi-text dire pero mao ni ang naabot ka Mr. Texter. Kanang burabaog nga some text missing ni siya mao gini unya ni may mga unsa ni di man gini Android cellphone akong gigamit nya mao ni ka Mr. Texter. Okay, palihog lang kog otro og ko ani no. Text kay na some text missing man ni siya unya mo ra toy naabot diri sa ato murag ang tumoy ra to. Well naatoy naata pa last text nga ning akong basahon. Kumusta man mo dinha sir sa inyohang lugar walay bagyo, dili man hinun bagyo, hangin habagat unya uwan no. Ako ni padanig basa unya kumusta man wa nay nang hagad sa imo og debate karon. Si Nini DID duna man bag-o lang gyud pila lang kahigayon dugay ni nun si sa hagad-hagad kini si Lito Amit ang hagad ni nya akong giingnan nga ipanegotiate kung madala ba og hangyo ang management dinhi sa French sa Bugo kay aron nga matagaan sa kay murag feelingon magikainin tawa na abot og iya na bang giadto ang friends og musugot ba pug ka nga naay debate diha no kay para sa iya kanini ang mut unsa sa kay iyang pagtan-aw sa iyang kaugalingon ani unya atensyon das Negros si Abraham Orel Brad Abraham Orel gihuwat na tikadri hagad-hagad kan debate madaghan og di kamo ari madaghan niya mong nangagad unya di mo dayon og das Negros kung kinsay nakaila ang Abraham Orel palihog nagugug sulti nga gihuwat ko na siya dire. Okay anya padayon lang sa imong pagsangyaw bro pareha mo ni Yoyong Gonzagas Camotes magsigig pangdaot sa 70 Adventist nga wa man ta mo hilabte. Murag gimus iro nga kanunay mamahit dili makigdait ang inyo pakigpahit. Ang maayong gabi inyong tanan diha po. Well higala adto ta aning kuan, adto ta aning pangutana ni kinini ang ato ning tagaan og pagtagad ning pangutana no. Kinini ang Brother Antonio nagpasalig ka man gyud nga sure maminaw gyud ko hope nga minaw gyud karon no. Okay kamo sir mga sulpot lang mo nga pundok kay ang tinuod ang RCC Roman Catholic Church ni si Kristo ang nagtukod sa 33 AD. Kamo awahira kaayo mo sa Katoliko dili mo makadawat nga Domingo mao ang adlaw ng ipapahulay kay mao na ang adlaw ang pagabanhaw sa atong Ginoo. Si Antonio ni. Okay, daghang kaayong salamat Brother Antonio. Unya hope nga imo gyud na kuan kay kaganina perti nimong pasalig nga maminaw gyud ka. Niya kay naagi karon. So akong balikan niya kamo sir mga sulpot lang mo nga pundok kay ang tinuod ang Roman Catholic Church mao man ni RCC si Kristo ang nagtukod sa 33 AD. Kamo awahira kaayo mo sa Katoliko dili mo makadawat nga Domingo maong adlaw ng igpapahulay kay mauna ang adlaw ang pagkabanhaw sa atong Ginoo. Si Antonio ni. Okay, daghang salamat Brother Antonio no unya padayon kay sa atong conversation kaganinang sayos buntag mga alas 5 nga sa dili madugay malinya na pud ka sa kuan kanana ang grupo sa mga CFD paninghua nga makabot na nimo kay mo man ay imong tinguha no mahitungod ni anang imong giingon mga sulpot lang mo nga pundok adunay daghan nga mga huna-huna sa tao kung unsay iyang isulti sa uban
Amo ni naabot nimo nga sulpot lang. Og unya nga ang matud pa nimo nga ang tinuod si Kristo mao'y nagtukod sa Iglesia Katolika o kon Roman Catholic Church sa tuig 33 AD. Niausa ta din hining bahina Brother Antonio. Sulay kuno sa pagsusi paningwa agyod aron nga dili baka mo magmahay kay raba hapit ka na raba ka maraya sa grupo sa mga CFD kanang Catholic Faith Defender Catholic Faith Defender mao na nga paningkamutig yod nga masusi nimo kaning imong giingon nga si Kristo ang nagtukod sa Roman Catholic Church sa 33 AD. Paninguha gyud pagkalap og mga history o uban pang kasaysayan o unsay mga mahimong kamatuoran nga ni anang tuig 33 dinhi pa si Kristo ni ana sa kalibutan dinhi pa siyuta kaysa Mateo kapitulo 16-18 si Kristo nagtukod siya og iglesia pero wa niya nganli og unsa nga ngalan kahit pa Roman Catholic Church. Ug maayong masayod ka usa ra gyud ka teksto gikan sa Mateo hangtod sa pinadayag wa kay laing makita nga bersikulo nga nagsulti si Kristo nga ringon tukuron ko ang akong iglesia. Mao ra gyud na ang bersikulo sa Mateo 16-18. ug ang Mateo balikon nako sumala sa World Almanac sumala sa Bible Almanac dili World Almanac dili World Almanac Bible Almanac sa page 599 nga ang libro nga Mateo sa Biblia nasulat ni mga 75 AD. Karon sa imong pamatuod nga ang Roman Catholic Church gitukod ni Kristo sa 33 AD. So paningkamuti gyud nga imong mapapresentar i-text dire nga nianang tuig 33 AD si Kristo dinhi pa sa yuta, dinhi pa sa kalibutan. Kay kung wa kay ikapamatuod napatunayan nga mo ginang inyo angkon-angkon lang, angkon-angkon lang. Unya susiha pag-ayo kung unsay ingnon ta sitwasyon o kahimtang sa Roman Catholic Church og mapaniwalaan ba nga kining punduka si Kristo ang nagtukod. Kay giingon man sa Biblia, mailan ninyo sila, pinaagi silang mga buhat. Mailhan gina nimo. Unya matud pa nimo dinhi kamo awahira kaayo mo sa Katoliko. Kinsa may nag-ingon nimo ang awahira mi? Kamo mga Sunday keeper mo kay Katoliko Domingo man gyud kay kamo may gisunod sa daghang mga relihiyon nga nagkipod sila og Sunday. Unya moingon mo nga kinini ang awahira kaayo mi. Dili ngano man kay sa paghuman paglalang sa Dios sa kalibutan ang Dios mo'y nagpaila nga nagbantay sa adlaw ikapito. Sa ato pa 7th keeper, Sabbath keeper ang Ginoo. Ay kapag unahon ng awahira ka imis inyo, kamo mo'y awahira kayo. Kay nahibaw ka ba og unsa ka ng tuiga? Kanana ang og kinsay plimirog nagmensyon ni anang word nga Katoliko. Sagi lang ato nang hisgutan karon. Sunod, dili mo makadawat nga Domingo maong adlaw igpapahulay. Yes, dili gid mi kadawat ana. Nganuman nahibaw mo nga kini nga programa based on the Bible ni wa may gisulti dias Biblia nga Domingo ang adlaw ipapahulay. Matud pa nimo di mo kadawat nga ang Domingo mo ang adlaw ipapahulay. Yes, nagingon ka dinhi kay mao na adlaw ang pagkabanhaw sa atong Ginoo. Yes, tinuod na nga Sunday, that is the day of the resurrection sa ni Ginoong Hesus mo nang adlaw sa iyang pagkabanhaw. Pero ug moingon mo nga kana mo nang adlaw papahulay kay nabanhaw ang Ginoo, lain na nga usapan kung sa Tagalog pa kay ang tinuod wa kay makita sa Biblia
nga nagpasabot nga ang Domingo mao ang adlaw nga igpapahulay. Karon ato ning hisgutan sa makadaghan naman gyud nato ni hisgutan Brother Antonio, pero nasabot na mo lang dire nga kamo dili gyud mo makadawat nga ang Sabado mao ang adlaw igpapahulay. Ato naman ang gipamatuod sa makadaghan sa Biblia. Karon dili gyud mo makadawat, dili mo mutuo nga amo gina nga gipasabot, gibasa gyud na sa mga nahisulat sa Biblia. O kay dili naman gyud mo mutuo sa mga butang nahisulat sa Biblia, sulayan na mo paggamit kining inyong mga libro. Basin pa na lang og mutuo mo. Ha? Niay akong gigunitan kamo diha nga nagtan-aw sa Facebook, no? Ang giuluhan kini og Sabbath Scripture Meditation for Daily Life. Unya kini siya Brother Antonio, kini nga libro ang mga writer ani 12 ka mga pare, kay kuan man daily devotional guide man 12 ka mga pare ang ang mga magsusulat ani nga libro. Giuluhan ig Sabbath Scripture Meditation for Daily Life. Unya kini 12 ni ka mga pare ang nagsulat ani. Ang di lang ako nga lag-12 ka, di lang ako basahon ang 12 kay makuan hutdan tas oras. Ang una nga pare nga nagsulat aning libro Brother Antonio, si Father Steve Tinan, no? Si Father Steve Tinan is a founding member of the Missionaries of God's Love, a congregation that originated in Canberra, Australia in 1986. He was ordained a priest on December 4, 1992 and was sent to the Philippines on July 25, 1996. He served for 7 years at St. Peter Parish, Commonwealth Avenue, Quezon City, and then for 9 years at the First Parish Priest of St. Benedict Parish in the Diocese of Novaliches. Mao ni si Father Steve, usas nagsulat ani. Ikaduhang pare mao si Father Nick F. Lalog II. Mao ni Father Nicanor F. Lalog II or Father Nick served as a parish priest of St. John the Evangelist Parish in Santa Ana Maria, Bulacan. He is also a director of the Commission on Social Communications of Diocese of Malolos. Father Nick took up EV journalism at the University of Santo Tomas. Pursue his first love, writing. He became a staff member of the University of School Paper Barsitarian. Okay, kini lang usa kay 12 man ni sila ka mga pare, Brother Antonio. Unya akong basahon dinhi, may tungod ni anang imong giingon nga kuan ba kananaang unsa ni kanang giingon nimo nga ang Domingo mo'y kuan adlaw igpapahulay kay maunay pagkabanhaw sa atong Ginoo, kana wa gid na suportahi, wa gid kamaturan og ebidensya ni ana sa Biblia, Brother Antonio, nga tungod kay Domingo ang pagkabanhaw sa atong Ginoo mauna na ang adlaw nga igpapahulay. Okay, atong basahon dinhi sa kinini ang kuan, Brother Antonio, sa Mayo kanini ang Mayo 5 dinhi sa ilahang kuan kay Daily Devotional Guide man akong basahon Brother Antonio, kay kadaghan naman din namo gibasa sa Biblia unya gihapon mo mutuo. So aritas inyong mga libro nga ang nanulat ani labi ang kadagkoa og mga posisyon sa Catholic ug di sad basta-basta niya akong basahon in history the word Catholic. Dinhi ato tanawad gyud pamati, Brother Antonio, kay hapit na ra ba ka dawaton maipon matud mo sa grupo sa mga CFD. Ambot og unsay kinini ang kuan pod nakita nila nga dawaton ka siguro takos ka na gyud niya. In history, the word Catholic was first used by Saint Ignatius of Antioch in the year 110 AD. Tanawa
ning lutaw ni ang paggami ang una gyung migamit aning pulunga nga Catholic mao si Saint Ignatius of Antioch ni adtong tuig 110 AD. Sa ato pa sa wala pa ning tuiga ug wala pa si Saint Ignatius wa gyud nailhan, walay nabatian nga Catholic. Ang pangutana mao 33 AD mangkaha gitukod ni Kristo kining punduka ug nganuman nga sa 110 AD pinaagi ka sa Saint Ignatius ni adtong 110 siya may unang nakabanggit ug nakasulti ni ining word nga Catholic. Anahay na kaning imuna nga bantayan brother brother Antonio. Unya atong basahon to distinguish the Apostolic Church from the heretical teaching, he used the word to describe the church. So bantayan na to nga ang una gyud nga nagamit ni ining word nga Catholic, the first person nga nagamit sa word o terminong Catholic mao si Saint Ignatius ni adtong tuig 110. Karon adto ta sa giingon nimo nga kuan kini ni ang Domingo mauna ang adlaw nga kuan adlaw igpapahulay kay maunay pagkabanhaw ni Kristo. Yes, tinuod na. Yes, tinuod na nga ang Domingo mauna ang pagkabanhaw ni Kristo. Unya dili lang tinuod nga mauna na ang adlaw igpapahulay. Pamati brother Antonio, no, ubans na nang namina ron dinhi sa kung kamot ni aning the Converse Catechism of Catholic Doctrine by Reverend Peter Gehrman sa 2nd edition 1910 page 50. Akong basahon na unsay gingon, which is the Sabbath day, Saturday is the Sabbath day. Wa gid mag-ingon Sunday is the Sabbath day. May nang mahibaw ka brother Antonio kay hapit ka na rabagyod ma-CFD. Unya lisod magkaayo na nga madugangan na pod ang grupo sa mga CFD musamot og daghan nga magsulti og dili tinuod, dili kamatuoran. Niya gisultid gyud inyo gining balasahon. Gituyo lang gid ni nako nga mao ni basahon usa ron na gamay lang sa Biblia. Basin pa na lang mutuon na ka nga ang Sabado mao giig papahulay kay inyo maning mga sinulat. Unya nagingon din hiyo, Saturday is the Sabbath day. Unya nagingon, why do we observe Sunday instead of Saturday? Mo ni ang pangutana. Ako lang hubaron sa Cebuano kay naay mga bata nga naminaw. Ngano nga ato man gibantayan ang adlawng Domingo inay sa adlawng Sabado? Ni ang tubag nila, we observe Sunday instead of Saturday because the Catholic Church in the Council of Laodicea AD 336 transferred the solemnity from Saturday to Sunday. So huna-huna brother Antonio, sa klaro gyud lang ba nga pagpamalandong og panghuna-huna. Di huna-huna ako no nga ang katarungan nga gihatag diri inyong gibantayan ang adlawng Domingo inay sa adlawng Sabado tungod kay ang Iglesia Katolika sa Konsilyo sa Laodicea ni adtong 336 nag-usab gyud sa Sabado ngadto sa Domingo. Kanus agyud nag-approve, kanus agyud ang konsilyo, kanus ang simbahang nagkuan gyud balhin sa Domingo sa Sabado ngadto sa Domingo sa tuig 336. Pero gikuan na ni Constantino sa tuig 321 Marso 7. So mo lutaw taron din ha. Atong padayon na ni. So dili karon ni nga ang pagbantay sa Domingo dili kay kini igpapahulay. Kundili giusab na. Dili na tinuod nga ang Domingo may adlaw papulay. Giusab sa simbahang Katoliko sa tuig 336. Nanging din transferred the solemnity from Saturday to Sunday. Sunod ato nga kuano ning duha ka mga rason unsay ilang gihatag nganong giusab ang Sabado ngadto sa Domingo. Why did the Catholic Church substituted Sunday for Saturday? Ni ang ilang pagpasabuto,
the church substituted Sunday for Saturday because Christ rose from the dead on a Sunday and the Holy Ghost descended upon apostles on a Sunday. Dunay duha ka mga rason nga gihatag. Gawas ni adtong tuig 336 ang Concilius Laodicea nag-usab yun officially sa adlawng Sabado ngadto Domingo. Ang rason ngano nga ang Domingo gipulihan nila sa ang Sabado, ang Domingo gipuli nila sa Sabado tungod kay ngano man matod pa dinhi si Kristo nabanhaw sa adlawng Domingo o kining Domingo mo'y pagkunsad sa adlaw sa pagkunsad sa Espiritu Santo. So, ang simbahan ng Katoliko mo'y nagpadako ni ana ingon nga kini maunang adlawng igpapahulay kay si Kristo nabanaw pagka Domingo ug mikunsad ang Espiritu Santo sa mga apostoles. So wala kay makita gikan kang Kristo ug sa mga apostoles nga ang Domingo maong adlawng igpapahulay. Bana ra na ninyo Brother Antonio. So kining mga butang Brad Antonio imo ning nadunggan og nabati gikan sa inyong mga balasahon, no? Gikan sa inyong mga balasahon. Karon gisulti man dinhi nga Saturday is the Sabbath day. Kining pagkasulti dinhi sa Converts Catechism sa 2nd edition 1910 page 50 nagsulti man nga Sabado ang igpapahulay. Ang ilang gisulti, ang gisulti sa inyong balasahon natakdo ba sa gisulti sa Biblia? Pamatii ang gisgutan sa gisgutan sa Doay version sa Exodo kapitulo 20 versikulo 8 hanggang 10 kung unsay gisgutan dinhi. Akong basahon na akong basahon ni. Hinumdumi nga santuson mo ang adlaw sa Sabado kon pahulay sa Ginoong Dios nimo. Wa gid magsugo ang Ginoo anang Domingo. Inira na unya makita nimo Brother Antonio nga pagka-influensyado gyud sa inyong pundok kay kamo may gisunod karon sa daghang mga pundok, mga simbahan. Dili man ni sila mga sumusunod ni Kristo, mga sumusunod ni sa simbahang Katoliko, kining mga Sunday keepers. Mamalandong unta mo. Karon niya, akong basahon na, hinumdumi nga santuson mo ang adlaw sa Sabado kon pahulay sa Ginoong Dios nimo. Ulom ka adlaw maghimog sa tanang buluhaton, apan ang adlaw nga ikapito nga iya sa Sabado kapahulay sa Ginoong Dios nimo, dili maghimog bisan unsa. So ang gisulti sa inyong balasahon, Converts of Catechism, Catholic Doctrine sa page 50 sa 1910 edition, ang gisguno kanini ang gisgutan dinhi dili ako ra guni dili ni 1910 sa second akong tan-aw na unsay gi kuan gid ani aron maklaro ni. Okay, sa second edition, yes, 1910 sa kanana ang edisyon, second edition 1910 sa page 50. So dinhi nagpamatuod ang Biblia o ang ipamatuod sa iyong balasahon nga Sabado ang ipapahulay nagkatakdo, nagkapareho. So meaning, Brother Antonio, nga dili ignorante, dili inosente ang simbahang Katoliko mahitungod sa adlawng igpapahulay. Konkreto nga ebidensya kini nga giamin nila, gitug-an nila ang gitug-an sa Biblia nga Saturday is the Sabbath day. And how come nga nagiging Sunday tungod sa duha ka rason, pagkabanhaw ni Kristo aning adlaw ug pagkunsad sa Espiritu Santo. So, ug ang Biblia mo'y atong susihon, pareho ra nagkatakdo sila. Niya pa'y akong basahon inyo gihapon ning balasahon Brother Brother Antonio, unya ang kuan ani ang imprimatur gani gyud ni ini imo ni kay giuluhan manig the 10 commandments. Unya maghisgot gani tag the 10 commandments ang atong hunahuna nga kuan dayon sa Seventh Adventist dili ato ning tan-aw dinhi ni ay ang kuan ani ang unsa ni ang imprimatur ni ini ang author ani ang libro kining the 10 Commandments, ang author ani mao si Reverend Father Paulo U. Perlo. Unya ang nihil obstat si Reverend Messenger Manuel is Bravo. Unya ang imprimatur ni ini
mao si Most Reverend Socrates V. Villegas, Doctor of Divinity, Archbishop of Lingayen, Dagupan, Chairman of the Episcopal Commission on Catechesis and Catholic Education, 6 August 2015. Tanaw, pamatii din Brother Brother Antonio, uban sa tanang naminaw karon. Dinhi sa page 84. Akong basahon ni AO. Nag-ingo din Emperor Constantine in 321 AD, Constantine the Great, the first Roman emperor to convert the Christianity, proclaimed Sunday as a legal holiday throughout the Roman Empire. Timani kinsay nagdeklarar ani nga mao gyud ang legal holiday ang Sunday? Ang una gyud nga emperador sa Roma nga na-convert sa pagkakristuhanon nga kining Domingo entire Roman, kining empire didto ra gyud unta ni sa Roma, pero tungod sa influensya sa simbahan mikuyanap sa tibuok na nga kalibutan. Sunod dinhi, in line with the teaching of the church, ever since Sunday has been celebrated as the Lord's Day, with the exception of the Seventh-day Adventist, also known as Sabadista, who still celebrate the Lord's Day on Saturday. So, ang kaning pagtawag og Lord's Day sa adlawng Domingo mo ni official holiday sa entire Roman Empire, pero matud pa dinhi the Seventh-day Adventist as known as Sabadista who still celebrate the Lord's Day on Saturday. So ang realidad gyud nini nga ang tinuod nga gitawag og Lord's Day Saturday dili Sunday. Kini inyo gining mga libro dinhi Brother Antonio, hope nga imong nasabtan kining mga puntuha. Dinhi ato pang basahon dinhi sa inyo gihapon ning libro sa Pasyong Mahal sa page 5. Inyo gihapon ning libro, kini ni ang Brother Antonio, kini ni ang balasahuna akong basahon sa page 5 ni At sa Hineses na libro na lalaman ay ganito: nang lalangin itong mundo nitong Diyos na totoo kaarawan ng Domingo. So the first day sa paglalang gid ay sa Ginoo sa kalibutan, Domingo. Kung ang una yung adlaw Domingo may paglalang sa Ginoo sa kalibutan, how come nga nahimo man ninyong official holiday or Sabbath day ang Sunday? Unya akong basahon sa ubos nagingon, ito'y pasunod sa atin ng Diyos na maawain at kaya ipanagbilin na talimahin at sundin ang Sabado. Sabado'y ipangilin. Wagid ming Domingo, akong balikan ito'y pasunod sa atin ng Diyos na maawain at kaya ipanagbilin na talimahin at sundin ang Sabado'y ipangilin. Unsaon ng Sabado? Balaan nun yun. Una inyo ning mga libro. Nagbasa kog more on libro ninyo, Brother Antonio, kay sak makadagang higayon amo na magud ning gikuan din amo na magud ning gidiscuss daw di pa mangyud mo mutuo Biblia among gidiscuss, amo na lang gyud ning pakuanan pa unlakan nga magbasa mis inyong mga libro basin pa na lang og mutuo na mo. O niya anhin na po lang punta sa Biblia kung ato ning basahon dini sa Ezekiel Kapitulo 20 versikulo 12 ingon ini ang naisulat Brother Antonio nag-ingon and I give them the Sabbath og akong ihatag kanila ang igpapahulay. Nagingon din a day of rest ang adlaw sa pagpahulay. Nagingon din every seventh day. Wa magingon every Sunday. Busa mabiblia man og sa inyong mga balasahon nagka-uniforme, nagkatugma nga ang gihatag sa Ginoo nga igpapahulay matud pa every seventh day. Wa magingon every Sunday.
Kay kung every sa kanang first day pa unta, natural Sunday, wa man yung every first day, every seventh day. Unya nag-ingon din as a symbol between them and me. Unsa ni siya? Timaan, tali sa Dios og sa iyang mga katawhan. Mo din timaan niya kan kinsa man timaan ng Domingo, Sabado may timaan sa Ginoo. Nag-ingon din to remind them. Gipahinumduman tas Ginoo, Brother Antonio, to remind them that it is I, the Lord, who sanctifies them, that they are truly my people. Giangkon gina sa Ginoo, giilanas Ginoo nga ang tinuod nga iyang mga katawhan ang mga nanagbantay sa adlawng ikapito, adlawng Sabado. So nagtuo ka ba, Brother Antonio, nga tungod sa pagkabanhaw sa atong Ginoo sa adlawng Domingo, mailisan ng Sabado? Ingon nga igpapahulay, pamatii ko nunay ang Leviticus 23:3 dani sa Contemporary English Bible. Nag-ingon din akong basahon. You have 6 days when you can do your work. Aduna mo'y unom kaadlaw nga makabuhat sa inyong mga buluhaton. But, remember but the 7th day, wa mag-ingon but the first day, but the 7th day of each week is holy because it belongs to me. No matter where you are live, bisag diin pa mo nagpuyo. Ngayon din you must rest on the Sabbath and come together for worship. Mag-unsa ka sa adlaw Sabado. Anong paulay? Magpahulay o magsimba. You must. Mo naging ko din matod pa din ang gisgutan. You must rest on the Sabbath and come together for worship. Magsimba yun Naging ko din this law will never change. Kining balaura, di gyud mausap. Yes, tinod. Ang Domingo manang adlaw ang pagkabanhaw sa Ginoo, pero dili gid makahulip ang Domingo. Ingon nga adlaw sa Ginoo, maunay ingon nga adlaw sa pagkabanhaw sa Ginoo, mauna ang adlaw nga igpapahulay kay sa atong gibasa, this law will never change. Okay, salamat Brother Antonio. Basta nang naminaw karon si Brother Isaw maghatag og dugang pagpatinaw sa inyong natinawa na gud nga mga hunahuna. Brother Isaw. Okay, salamat Brother John. Og ato sa pasalamatan sa Brother Antonio sa iyang gipadangat nga pangutana. So ato gid makita mga kaigsunan og mga kaigalan nga di gid mohaom ang doktrina nga maghisgot ta sa adlong igpapahulay nga adlong igpapahulay adlong Domingo na. Tungod sa rason, tungod kang atong makita sa referensya og sa Biblia, ang gitudlo nga adlong igpapahulay mao ang adlong ikapito nga maong adlong Sabado. Bisan pagani imong lantawon og susihon sa buhat kapitulo 13 mga kaigsunan og mga kaigalan, 42 og 43, ato nga makita bisan ang mga tinun-an ni Ginoong Jesucristo nagpadayon sa pagbantay pagsunod sa adlong Sabado nga maong adlong igpapahulay. Kung imong lantawon og susiyon nining mga senaryo mga kaigsunan og mga kaigalaan, mao na ning mga panahon na nga si Kristo nabanhaw o mikayab didto as langit. Pero taliwala nga si Kristo nabanhaw na, ang mga tinun-an nagpadayon gyapon sa pagsunod o pagbantay sa adlaw nga Sabado. So nagpasabot og nagkahulugan nga wala maghatag og sugo ang Dios si Kristo nga ang adlong igpapahulay adlong Domingo na tungod kay adlong Domingo siya nabanhaw. Hinaot nga ato nang naklaro mga kaigsunan og mga kaigalan. Kaya nga naman, kung imong lantawon ang gipamulong na daan sa Dios sa Leviticus chapter 23 verse 3 mga kaigsunan og mga kaigalan, kining balaura mo tungod sa adlong igpapahulay dili gayud mausab. So hangtod-hangtod na gid siyang balaura mga kaigsunan og mga kaigalan, kay bisan pamanggani sa bag-ong langit ug bag-ong yuta, ang mga balaan, ang mga katawhan sa Dios, ang mga matarong magapadayon sa pagsimba pagdaig sa Dios sa adlaw nga igpapahulay. So ato gid na nga timan-an ang adlaw nga igpapahulay gikan kaniadto hangtod karon nagpabiling gyapon na nga maong adlaw nga ikapito nga mao ang adlaw Sabado. Atong timanan nga ang adlaw nga igpapahulay timaan sa Dios sa iyang katawhan. Busa kung imong lantawon og susiyon ang gitudlo sa referensya og sa Biblia,
ang adlong ipapahulay mao ang adlong Sabado, makaduda sa tuwa karon kung kan kinsa nang katawhan ang nagsunod og nagbantay sa adlong Domingo. Tungod kay ang iya nga katawhan sa Dios mao ang nagbantay sa adlong Sabado. Kung imong lantawon og susiyon, kadaghanan mo ingon mga sumusunod ni Kristo, pero iglantaw nimo ang ilang adlong ipapahulay adlong Domingo, baliktad ang ilang sulti, kundi ang tinuod ay sila mga sumusunod sa simbahang Katoliko. So alas pagpadayon sa ato nga pagtubag sa pangutanang panahon akong ihatag kang Brother Libby Claves. Okay, daghang salamat Brother Isaw. So ato saning basahon makadiyot higala ang atong nakita din sa screen no, atong mga kaigalaan. O niya yung mga mensahe din nga atong tanawon. Okay. Dagandaghan ni nga message ini. Niya si Pastor Soylo Roa. Good evening, bro. God bless you all. So God bless also you, the pastor sa Camotes Island. Panyanya po, Stermian Flores, welcome, Brother Albert. Maricel Flores, good evening ninyo diha, Tio John. Panyanya po, si Marilyn. Good evening po. Marilyn Largado. Good evening sa inyo din ha, mga brothers. Greetings from Maglambong SDA Church. Niya po si Brother Gerardo Lubitania. Brad Antonio, ikaw di ay maoy sulpot. Salamat, Brother. Dade, salamat sa imong panahon sa panood sa atong programa dade. Anya niya po si Oliver Kinjijen. Good evening mga bro. Nagkagrabe na gyud ilahang mga bakak bro. Di ni mahadlok og silot mga tawhana. Ang mga sayop ni mensahe gyud nila. Dili ni balang espiritu na kanila. Kanatong espiritu nga daw samas baki. Grabe nagyud-yud ilahang gibuhat. Usa nagyud kapasipala. Okay niya po si Las Pads dito'y mulihon. Good evening. I'm watching your program mga pare. So thank you kayo Pads. Maridong, may gabi Niya sad si Brother Oliver okay, ito na ito nabasa. Niya po si Brother Joseph Kimno. Okay. Maong sa imong pangutan na igsuon nga si Kristo ang nagtukod sa Roman Catholic kung kana unta nga simbahan ang gitukod ni Kristo igsuon tanan untang mga tao niya nang pundo ka wala untay mga bisyo kay si Kristo wala may record sa Biblia nga naay bisyo og sa Okay. Og kalit ni pitik. Okay, ato din tanaw no. Gitukod ni Kristo igsoon tanan untang tawo ni nang pundo ka na okay, ya pagyod kami owahira dili gyud na husto igsoon. Huna-hunaon nato igsoon sa paglalang sa Dios sa kalibutan. Wala pa'y mga reliyon o Roman Catholic ni adtong panahona apan ana-anay nagbantay sa adlawng Sabado nga mao sa adlawng Sabado apan naanay nagbantay sa adlawng Sabado nga mao si Kristo og mausab kana ang adlaw nga gisunod sa inyong mga igsuon nga mga Seventh-day Adventist kay maoy gipahulayan usab sa Dios. Og matod pa nimo igsuon ang adlaw nga Domingo mao'y tinuod kay nabanhaw si Kristo og tinuod. Okay, niapon si Erwin tinaw ning uban kay taas-taas ng tumisaya. Okay, niapon Roth Necesario de la Cruz. Good evening. Merlin Derder, I'm watching Reds Zika. Hello Kuya John and Brad Libby. Nga po si Arnel Quijano, maayong gabi
mga brothers, and God bless ninyo. Okay, salamat, no? So, mato na tahigalas paghatag og dugang, no? Ang isyo god na gipahayag na sulpot daw ang SDA, no? Kay ang Roman Catholic ilang gituhuan nga di sulpot. Ano bot pasabot ning tungha lang kuno bag kalit ba. Okay, ilang gi pangusgan nga ang Roman Iglesia Apostolika Katolika Romana dili sulpot. Pero niya higala atong tanaw, no? Ang una gyud nga nagamit og termino kay ang ilang ngalan silang pundok Iglesia Katolika Apostolika Romana man. Ang pulong Katolika ang nag-imbento ana di si Kristo. Si Ignacio. Ngadtong 107 ngadto 110 AD. Siya nag-imbento ana. O niya pagkatuig 325 giimbento pod sa Council of Nicaea ang apostoliko or apostolika. Ngadtong 325 sa Council sa Nicaea apostolika. O niya pagkatuig 1547 diha na imbento sad sa Council sa Trento ang gitawag og Romana. O niya pagkatuig 1870 AD diha na nabuo ang ngalan nga Iglesia Katolika Apostolika Romana. So awahin na kaayo. O niya, paano man giangkon nila nga natukod ang Iglesia Apostolika Katolika Romana niadtong 33 AD nga nabuo gani ni ngalan ni adto namang 1870. So di ato makita nga angkon-angkon lang, giangkon lang ba nga niadtong 33 AD maoy pagtukod sa Iglesia Katolika Romana og dili gid na mabasa pod sa Biblia mahigala. Di mabasa sa Biblia. Angkon-angkon lang na. Ang ilang gisaligan ang sa referensya. Kinahanglan ang referensya kanang mabasa sa Biblia kay referensya ra guna. Sa ato pa segunda ra na nga ebidensya, ang first evidence ang Bible. O wa man mabasa sa Biblia. Ang mabasa sa Mateo 16:18 nag-ingon si Kristo nga sultihan ko ikaw nga ikaw mao si Pedro sa ibabaw nining bato pagatukuron ko ang akong iglesia. Tinuod nagsulti si Kristo pagatukuron ko ang akong iglesia. Siya magtutukod pero wa jud nanli walay dimension na nag-ingon si Kristo mao ni ngalan sa iglesia nga akong gitukod. So dili ilhon pinaagis ngalan higala kay way official nga ngalan. Unsaon pag-ila? Ilhon pinaagis doktrina nagitudlo kung base ba sa Biblia mga higala. Kana nagsukad ba sa Biblia? Pangutana. Ang adlaw nga Domingo kanus ba na nahimugso? Gihimo ng official higala sa Catholic matod pa sa catechism mga higala nga niadtong tuig 326 lang na gibalhin ang pagkabalaan sa adlaw Sabado ngadto Domingo ang nagbalhin ang Catholic Church. Sa ato pa ang tuloy nagpapahuli Sabado bisan pa mangani ilang masulat nagpamatuod nga Sabado igpapahuli. Awahiran Domingo sa ato pa sulpot mga pagtulon-an sulpot nga kasumpake sa pagtulon-ang tinuod diha sa balaang kasulatan. Muna ato ba yung binagbinago no gayo base og mabiktima tas bakak sa los katapusan kalaglagan unya ang atong dangatan. Wa naman tayo mahigala sa lipat ding pitapuson ng tulabanon ni ang atong temsong. Mga higala nag-ampo dalang tanan og makagagah